sa asang suuka dinhi sa Nana po atong tayo planeta. tubagon nga video. Mo na gitawag omnipresent karon. Ya. Nga nangutan ako ani. Kung si Maria ba omnipresent? Kay nga naman. Kay ang tudlo sa Romanong Katoliko, ang ilang doktrina, kung mangadit sila sangpiton ang pangalan ni Maria, ang pangutana, nadungog ba ni Maria ang pag-ampo sa mga Romanong Katolikong ni Maayong adlaw ka na itong tanan. Mga kaigsunan, sunana po tayo tubago no. Usa ka pahayag o usa ka gitawag na itong pangutana sa gitawag na ito o usa ka SDA apologist nga si Strongman Alado. Ilado ra bagid ni kaayo nga kini nga tawo kusog kaay mangdaot sa simbahang Katoliko. Ngano kahang mangdaot siya no? Subot pa sabot nanginahanglan ni siya og katinawan. Okay. Sumala sa iyang pangutana mga kaigsunan, miingon siya, makadungog ba daw si Birhing Maria sa pag-ampo nato kaniya, labi na mag-ampo ta nga daghan ta kaayo, ihog na to 1 million takapin, tibok kalibutan or billions nga nagdungag ampo ka Birhing Maria, makadungog ba ka si Maria tanan ana nga ang Dios daw is makagagahom omnipotent or omnipresent nas bisan asa. Nya si Birhing Maria makadungog ba pug kaha nga di man siya Dios. Okay, ato nang tagag kuan katinawan. Okay. Sumala sa gitawag nato Biblia, adunay gitawag nato ang Dios gipili o gilain na daan nga kining mga tawo giila gayud sa Dios nga kanang mga tawo na walay sala og kana nga mga tawo gipaambit si ang himaya awti. Okay, atong basahon. Sumala sa Biblia mga kaigsunan sa Roma 8 bersikulo 29 ngadto 30 nagaingon. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. So naay mga tawo nga gipili ng daan, gilain o gipaambit sa iyang himaya. Ang question ini, gipili ba si Birhing Maria sa Dios? Pirti, gipili aron mahimo nga anak, aron mahimo nga inahan sa iyang anak si Jesus Christ. Karon, kini ba si Birhing Maria nga gipili sa Dios? Sumala sa Biblia, mabasa ba nato nga ang gahom sa Dios magpabilin kaniya kang Birhing Maria? Atong basahon na. Okay. Sumala sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 34 ngadto 35 nagaingon mga kaigsunan. Si Maria miingon sa anghel, unsaon man pagkahimo niini nga wala man koy bana. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin kanimo ang gahom sa Dios. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Sa giingon dinhi sa Biblia, magpabilin kang Birhing Maria ang gahom sa Dios. Sumala sa giingon sa anghel nga si Gabriel. Pangutana, gikuha ba ni pagbalik sa Dios kang Birhing Maria kining gahom nga gibilin kaniya? Kining gahom sa Dios nga gibilin ka Birhing Maria, gikuha man ni balik sa Dios kaniya? Way mabasa nga gikuha balik. Therefore, si Birhing Maria adunay gahom nga gikan sa Dios, nga gibilin sa Dios, nga diin naa kaniya. So kay ang gahom sa Dios, ang attributes of God, kining gahom sa Dios, kining iyang natures, essence of God, nga makadungog siya bisan asa og anaaw sa bisan asa. So kay nakaambit man si Birhing Maria ana nga gahom, sumala sa gitawag nato Roma 8 bersikulo 29 ngadto 30, gipaambit usab sa himaya sa Dios ang katong iyang gipili ng daan. Karon naaman day gahom si Birhing Maria sa Dios nga gibilin kaniya. Therefore si Birhing Maria makadungog gid na kay na siya gahom nga naa gibilin sa Dios kaniya, nga kung unsay mulo o pangayo og gitawag natong panabang, makadungog si Birhing Maria og kini nga panabang dal-on din niya ngadto sa iyang anak nga mo si Jesus Christ. Walay lain tao
nga mabasa na to sa Biblia nga gibinlan sa gahom sa Dios si Birheng Maria ra gyud. Mao na nga di nato tamayon si Birheng Maria Glenn Alado, Strongman Alado, kay si Birheng Maria gipili ng daan sa Dios. Mao nay klaro tataw, may adlaw. Pastilan lagi.